Yung gabi istanan, welcome to my YouTube channel. Dugay-dugay tang wala ka-upload og video mga igsoon tungod sa mga kakulian nga naluya ta sa pagbuhat og mga video, pero atong gipanangkamutan karon nga balik ta sa maong buluhaton, labi na sa pag tuon sa pulong sa Ginoo. Ninihigayon na mga igsoon atong sulti karon ang mahitungod sa libro sa Genesis kapitulo 1 bersikulo 1, matod pa sa pulong sa Ginoo, sa pagsugod sa Dios, pagbuhat sa kalibutan ug sa tanang butang sa kalangitan. Kaya matod pa diri sa pagsugod, buti pa sabot na ay sinugdanan na mao kini ang libro sa sinugdanan nga na tanang butang nga atong nakita karon, ang kalibutan ug ang kalangitan, kining kawanangan ug ang tanan mga planeta, bituon, bulan, o buwan, na ay sinugdanan. Mao gani ang gipasabot sa mga libro sa pagsugod sa Dios, na ay Dios. Kung tag Dios, na ang Dios mo ay nagbuhat sa kalibutan. Nasayuta nga ang kalibutan, sa atong nakita sa kalibutan na mga mananap, na ang tanom, ang kitang tao, yuta, ang dagat, ang kabukiran, tanan atong nakita gibuhat kini sa Dios. Mo ni nga kining maong libro sa Genesis, ning libro nga Genesis, mao kini ang magdetalye nato bahin sa sinugdanan sa tanan. Ug ang Dios mo ay nagbuhat nini. Mo na nga padayon ta sa pagtuon, pagkat-on ning maong libro. Kay nining libro diha nato may bawaan kung unsa ang tanan nga gibuhat sa Dios sa kalibutan. Mayong gabi ug daghang salamat. God bless.